Ni hapon. How does that mean? Ayan. Ayan sa likod din. Ani hapon ta ninyo. Pero sige rin mo eh. Ano ba na? Saan ni ka na mo ron, Meng? Ulat lang, Meng, ha? Excited na kayo. Ilawan na to ilahang kuan. Ano ba? Sabi ko check. So, nabitang dati. Wala. Hindi ko na. Gusto na ko kuan lang. Kanang... Malami ang sauce. Ano yung sauce? Malami. Malami. Malami yung ano. As na ilami. Malami na eh. Lami sa kuan eh. Sabaw. Napalito yung video. Ano man eh? Pero nga ganyan. Ano yan? Pangit siya. Nahiwi lagi siya. Nahiwi siya dry. Yung tawa daw. Yan tawad daw. Kanya, perfect. Ano ka naman? Sa kabaw ng nakuan. May last namin din. Naman. Ano ng oats? Lamig yung kuan. Ay, lamig yung uy. Lamig kayo ang sa taga na eh. Ang kalabasa kay labo kay kalabasa. Pero kamunggay lang dyan niyo. Tanglad, kamunggay. Ano sabaw eh? Makunta niyo, nyapon. Kamunggay, daghan. Daghan kayo kamunggaya ba? Ako ikuan ang kulit. Labo kayo ang kalabasa niya. Basig kuang. Nah. Ani hapon tanin niyo tanan. Hi Kuya Kai, mga antang. Kamunggay lang ni. Kung hindi na ako mag-live, ako yung video ho na rin. Kaya mag-tapo yung video eh. Ay, kapo yung mag-live eh. Tapos isda. Naman isda. Parang gusto lang ako, asin lang ang isda. Wala siya kuan. Hay pa lang, maritin mo ang tam. Ano yung Kuya Kai? Huwag naman, luto ito dali Kuya Kai. May puro ng takamunggay. Puro ng gulay. Sabi na mo ha, mangga di ayon. Ya, mga ito, sinugban mo. Amo mo ni ipalit. Kaya, para may oras. May kintog no? May kintog. Kapoy pa eh. Asa mo, inita? Kanina, ang susuloy. Tapos mais na kanon.
Lani mga ang tamam lani. Ha, Jessa! Gusto ko na kayo mga sabon ba? Ma'am Jessa, siyempre parang jobs. Kaya tayo si Ma'am Jessa, Ma'am Jessa. Ma'am Jessa Basmayore. Jessa May Basayore Melep Depas. Nasi kuan na karin sabon. Sabon na kuan detergent. Humot ka ayo, na kailangan mo daw ni promise. Ay, tara. Ay. Isda. Napakita sa inyo ang panako ang kaan. Ay, may tanglad, may apel. Pero kamong galang naupuan ka ng tanglad o ano kalabasa, labon kalabasa ay. Parang sila kita kalabasa na labo. Makanta ninyo, mara jud niya ako ang sudan. Nga isda di ay. Kasi tayo mangga. Kailangan sa itong mangga, kung lamig ba? Kagid. Kagid. Mangga. Oh? Gabiing dako. Kanina nagnangka, karoon po ng mangga. Mapingkulin ng mga tao dahil. Ba, durian. Wala ko balo ba? Nanis papa. Nanis siya? Ano eh? Wala ko balo. Ano ko mo? Wala. Di ba may friend? Wala ba? Ibabot na ako na. Humingaw lagi. Ito, magigat ka. Ito na ba? Gaya man niya akan mag-ano. Namin yung pork ano. Alright. Ayan. May na sauce? Ayan. May kayo ang biyak. Yan, lamig yung bunti ani. Na gani, gibilan pa ni sa bunti ako ang bangag sa kuan. Gawsanan sa akong itats. Aklon. Ay, hindi mo alam, lamig yung bangga. Shoutout sa linya na mo, pinakagwapa sa bangkas. Aslo mayuhan kuan. Ibangga, pero lamig kayo, kanang kagubkub kayo, pero umrag, gi-injection na suka. Ang pag ano ko ikan ni maglami. Ano ba ka pa? Lamig kayo mangga. Ano yung perfect na mangga? Ay, Susain! Susain Zarona! Char-char na guni mag-gustin eh, pero di ko na kaunan, lugba para kaunan eh. Para ingnon ba, dami pagka, para ingnon, dato-dato me. Kapapa mga good na dyan, listen ako yung puta kong magustin ha. Kung kukuha na mo ha, gamay. So, kaunin lang. Wait, kapapa na, dili na mo adjutanan jud. Amo nag-display para ingnon ba, lo?
Daghan siya pagkaon ay pero usay ko magsiga mong matas kay gutom. Pero sa tinuod lang no, ang fasting karon no kay kuan. Dili na siya ay ang wa nagikaon no, dili na umana sila. Ay wa man nagikaon. Wala dai kay mas nindot ang way kaon. Kunta kung mas kinsa ipasok sa mong bakbak. Nice isda. Kami isda eh. Tapos, isda. Kaya punta sa tuang kamunggay, mais na kanon o kalabasa. Hindi kayo. Gusto na ko ba? Mas nami ang mais. Mas okay sa mais. Hindi ako pa tumay. Thank you, Tristan. Ang kapalabog na kaayo. Asa naman yan? Wala ay? Mangga, gabiin na. Oh! Wala may kuan. Ay, kurat ni mo mga tiyan. Doon naman may CR. At bang Nay! Ako ito yun ako ni isda pagpalit karon no. Ano sa palit ba? Kaya niring ba? Kaya ganina pakbit man sila kahapon. Isda. Kamunggay kalabasa kan na mais sa kanon. Kalami mo untay ninyo. Pagtilaw na ko sa kwan kanina ba? Sa kamunggay god pagluto. Kain ko na. Mamuto sa kamunggay mura siya kuang. Mura siya gross sa kuha. kaya ba? Kaya pang barbecue, may hawak. Kay slim ba? Ipagod pa jud. Nay kasukot eh. Tara. Amin lang isda, more fresh. Fresh mo lang pa. Asa, patilo din silang barbecue. Gamay lang. Dito sa ano ko na yung Mga kanina sa panihapon ninyo. Di ba ako manihapon? Ako di ba ako nagkakaon din usahay no? Nangod mo. Ako manghod. Kailangan yung kumagpahit o pagkaon. Eh, payat pa siya. May kaon ng dugo ng mata. Ang utang na ko sa yaha kay 2,000. ay, na-remember niyo no? Nagka-event naman kumatag. Kung wala event, kumatag tayo. Na may kwartag tayo. Mga ang tayo tanan na sa tanin nyo, madam. Mabalisan na sa tanin nyo. May hapon. No ko sa mga eh. Nakalakar. Wala. Wala. Wala ko uma. Masimba na punta. Kaya nag-adal yung simba day. Ada mong kakahi, buka garas dahil panagkakaguan dahil. Ano pa gas kari? Ani garas, dito na sulod. Kalami, tiyaan, og sugba na isda. Lami kayo. May kayo.
hapon. Wala kayo sa karniyaan, wala. Ikaw magpasyo mo, ato siya. Magpasyaw mo. Okay, kayo. Atunta mo. Ito gamay, be. Bawal ba ko bunong tubig? Sargo na ang tubig. Unya na imni. Makadlaw. Tama. Ay, thank you. Ay, kalamay sa bug na tubig. Pero bawal po aning bug na mo. Hi, Van Smasher Harrison, Kenneth. Ikaw pa kanon? Ano ganun na eh? Oh, gati ginako. Jaisa, may gabi si mo ha. Iso sa mga pangalan ninyo eh. Mami ng Southern Leyte. Siya ba? Ako na. Ay, no, pero they were big ko. Pero wala. Niya na yung kinaan. Siya itong mama ni mo. Ati magputo. Mama! Hawa. Tagagawas na ako. Mga lipstick na jud ko. So, ano sila? Di ba ano na siya kung pila ang kaning salubot go, di mo ito sunod sa mangustin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Oy, 8. Malabot duha pero wala sunod. Kapag kung lubot, duwa ka buko, isulod. 8. Gabi 8. Mangga man di man ni bayabas. Hoy, Ate Con! 7 ra! Dali. Sumit siya. Dito ganahan no. Albal na ah. Bato de barato ra. 100 tulo ka kilo. Dali kayo ha. Hala, akong kuan. Tepala lang. Pero wala itong nangka no. Napa? Napa? Ayun, kaon. Ah, gamay gibilang ka ba sige na. Asa man? Wala girip ako. Aslum sa mangustin oy. Kaya to ang kuan be ato lang sunis. Aslum! Guys, Aslum ba ni putasa? Magpagay sa baratuha? Napay nang ka. itong diyan ba? Wala mo na nga to sa kuan naman sila pukirat karon. Pakirat. Gusto ko ano siya tin. Ano ka na? Jam. Nangangkong pagkaon. Namalit mi sa kuan ganina. Kanang natarag idin. Yan ay babae ba na baktas. Mahal siya. Kaniyo tagjis. Pero lami, preso kay pagkabuhat. Kablo ka taga-asa ko? Taga-asa siya? Kablo ka taga-asa siya? Klasa siya. Matina. Dahil kaya buto yung Ano dapat pa siya ito? Ano ba kayo? Diyan may pagsulod. Sundan na. Ay, taas ako.
Ato na ko dyan. Ato na ka, Jai. Mm. Hmm. Mm. Hmm? Namit siya. Siya makaumay no, nipis man god. Mga kayo. Nigpis siya, pero di pa siya tangis. Ginangkay ko. Unang pati bali 100. Ulo ko buok. Wala kayo asukar. Ikaw hindi magbutan. Watcher from Talidhay, Gugman Cagayan de Oro. Hello, Yaana. Hello, Meka Paragoso. Ay, di mo na sa Kadayawan. Nakuyaag nyo? Ay, kinita ko. Kung hindi ka ng kwan ay, kaya laglaag. Sa ako na sila mga. Kung nabatan na mo, kugod kay. Nabatan pa ko na ako sa Leyte. Proud na ko na yung mga pista-pista mo to yun me. Pero kaya ganing, kanang, tawag na kayo kanang Kadayawan na ron, kapoy kayo, pula gaba. Astang kapuya. Ikaw na lang po. Kapoy mo gani mag-show gani. Hi, Miming Garcia! Asa yung mga tao mo? Hmm. Nipis siya pero ko ano? Dami. Ano tayo? Wala yung usod ang kuwang. Ang kuwang, wala na, hindi kami. Hindi ako makita ang comments. Nga, Ayan, makita. naman. Ang pila ka na si Nika. Ihat iyaan. Ay, si Gisamil ba? Ay, yun. Nga? Hmm. Ano man? Marta, oh. Kaping mana. Kaping daw, kaping na. Si Kaping. Hindi daw. Huwag ko makita diri huwag ko makita ng message. Si Kaping. Keeping ang pangalan na. Keeping ang pangalan na. Dili ay Salvaro. Kaya ang crunchy kay 10/10. Kaya ang pagkatanis kay 7/10. Wala ka makitaan ko Kapurapod siya. Masarap po? Aglag, gagawin. Pila kilo sa lansonista? 100, O 20. 120. Nya kani 100 ang kilo sa mangustin. Pero basta na luma. Lahi ang salbaro. Dahil pa ka na ni? Keeping. Wala. Salbaro? Sabaro yun ni. Kailangan mo kitang pangalan diri sa atong lugar. Ano sa iligan? Iligan. Sa mga Salbaro ni. Napatag tubig ka man hindi naman sa mga ni. Salbaro ni Samua. Kailangan pangalan ka ni no? Sasaling butas kong bakbak mo. Wala, kami. Baik na po sa mangga. Unsa di salbaro?
Kaya sa baro man ni kami siya kanagin ko kasaba. Balanghoy. Balanghoy ni siya. Tapos giluto ata ni, nagipauga. Nagiko ano po, giluto. Hindi pa ka na sa inyo ani. Ano kayo? Magbisita lang ang pula. Pila na kami. Kiping. Ha? Kiping. Gikod-kod. Gipaog ka. O gifry. Kipin din ninyo ha? Nakagayan? Balhin ko dira. Balhin ko dira. Kaya wala na apple sa Durabox. Balhin ko diri kay wala na na-apple sa Durabox. Durabox. Ba't niya? Ay Bernadette. Bernadette. Napod mi Bernadette diri pero swimming pool. Wapa si Ma'am Bernadette oh. Si Jane, asa yung pamangkin niya si Jupiter? Nasa lang balay. Nagkit siya. Oo, ang gipalit. Ako ni mukbang niya. Ugma, naguruoy lang. Tiyan. Pa. Umikil siya kay ganon, kay ko. Kay nipis siya, di siya tamis. Mahalan siya, kay Gis. Pero, syempre, paghimuan ni Day, dili lalim. Pa ako si Urkindira, sige, panghan nyo, paghimo mag inyo! Ha? Pinaypay. Ano kayo? Hindi ko makita na ang message niya. Hina pa, hina. Kain mo, Jake? Nada? Mayong gabi iyaan si Camilita. Camilita, may gabi eh. Nana? Nana video? Ay, comment. Nice one iyaan si Rowel. Nag-live yaw. Nag-live yaw? Ay, yaw. Iyaan, gwapa kay ka sa personal yun. Dili oy. Takaram kamera-mira. Dili oy. Siya, diba sa... Dad na sa mga... Kapahan mo sa kusawa, gabi man. Dad na sa basher. Daghan na ana oy. Nung ako basher, syempre, maguna mo sa balay. Ako ba po basher niya? Dad ma sa basher. Ana na. Wala lagi na palaman iyaan. Na siya, pero nipis kayo. Ano yan? Perfect man siya. Tama yung lasa. Kayo. Laim gudu pagdagan kayo ng luod. Ang iyang yung pagkatamis, Dala man ang iyang kuhan kay, ipakita din. Tama na kaayo. Samik kayo siya. As in. Lima pa na. Ipakita, Jude. Nasa na yung tubig na yun. Alihog, ito may doon. Pen. Hindi ko mabasahan commentary ay. Lag. Lag kayo? Ay, hinay. Wala. Mag-ano pa. Ano, tubig big. Katipid ba naman mga tayo eh? No. Wala yun. Mamay siya. Dami siya eh. Ayan lasa kay fresh. Tingnan ko ba ano makalakutin ang kanong bunga ng tubig? Depende sila sa pagkaon niya. Para yung kaya makita Mrs. Riad dyan. Alay po. Lalo, hinay. Yeah, tutupok lang kung kuhaan good ka ng Red. live. 29. Nandiyan pa? Wapa.
Ay, bata. Gwapa daw ka. Garaan. Ian was out watching the Risa Monterrey's balag. Wala ko ni mulingi agahapon sa San Pedro. Si John. Naka San Pedro gapa ito mo. Mira, gamay kay siyag nawong dako lang og tutoy. May huwag na, oh. Buyag. Hindi ko makita. Daga na kayo nag-ingon na. Gawin ako na sa personal. Ako sad. Yung may dakog na. Mag-video ko kayo. Dulit may na ako. Dakog na. Coke, may lamian na iyaan. Dili tubig. Kamu lang. Hapot lang na Kamu lang among sinasarili. Si baby. Mukha na ko glass. Ani, yan na po. Ay, lami kayo. Shout out po kay ate. Dako ba ito siya dughan ka ganina ay. Siya salamat kayo ha. Dili hago. Ano siya na? Ropila sa baro. Jeez. Huh? Siya. Ay, salamat ka ng nipalit. Napalit. Dili hago akong pagbaktas. Di ka maguto siya Eden. Nipalit na ako siya na pulo. O pwede lang no? Bali pa 500. Pero saan ka man na? Uy, magsiga ko matag. Kinaon anak. Nya, kamo rin man no? Nakatry ko nga gipalitan ako ang tindero kay naluoy ko. Siyempre, di man ako na makauntanan. Gipanghatag-hatag na ko sa tao sa kilid. Dili sa ako ban, dili man dawat. Kay mahalok mahiluan. Ang uban na trust issue. Ako ko ng mugos. Tabo to mag-asawa, kitagaan na mo. Atong birthday na ako. Nangatawid Jollibee ni Ma'am Lu. Naka to? Ang? Ay, video. Video let na mercy. Oh, tapos diba natin kaya Paisada. tagaan? Oh, wala nila gidawat kay signay hilo. Asya na kayo lang. Nya, kita yung mamlo, di sila mo kuha mamlo. Tagag kwarta, wata to, kwarta, taga magkwarta. Wala. Wala. Tablo. Okay. Laman. Wala. Dagan kayo salamat sa pagtanaw sa kuang mukbang. Iop na. Dahil lang. Pananay ni kuan. Yeah. Uy, ma'am, would you message ay? Darang. Sit na yan. Oh, sit. Maning tawag sa mo ah. Iyan, please, sana ma-notice niyo mo akong message dito. Saan ka naman? Dara, oh. Si ano ba? Jenaline, te. Basa ka? Ha? Iyaan, please, sana ma-notice niyo mo ang akong message, please. Unsaon ka na mo pag-contact, magpa-endorse mi sa inyo ni Wang Ising. Please, don't prove I'm right. Sa'yo pangalan niya? Jenaline Chavez. Jenaline. Asa siya nagkuan? Asa siya nag-message? Lobalo. Ka nag-message, ma'am. Ako nag-message. Asa mo nag-message, ma'am? Kaya ako mag-message ko ma'am, no? Kung kuan na. Matambunan dyan siya, ma'am. Jeneline, asa to? Jeneline Chavez. Jeneline. Wala! Wala, ma'am. Goat, G-I-N-A-L-Y-N C-H-A-V-E-Z. Chavez. Asa siya nag-chat? Asa ka nag-chat, ma'am? Asa ka nag-chat, ma'am?
please, please. Wala na. Hmm. Dili, uy. Sa page po ni mo yan. Nag-comment ko po. Wala lagi ni message niya. Ako ha. Taon sa ako, mama. Gina Lynn Chavez. Ay, may kwarta na ni. Gina Lynn. Wala man. Kung sa'yo kong i-chat, ma'am. Kaya kung mag-chat ma'am, good mo, ma'am. Mama, na, hi, hello. It's me. Kung mag-hi, hello lang na, ma'am, no, kay, dili, mura siya, di siya mapansin sa admin. Kailangan dito ka, ma'am, kanang, ang first name mo chat kay kuan, ma'am, kanang ang tuyo. Kung mag-hi, hello lang, ma'am, dili na mabasa ni admin, ma'am. Tara. Magkita na ako. Hi, Emma! Sinag mukbang! Hi, Pubikin! Magkita na ako. Makita man dito, Ma'am Jessa May. Pero, kung magka lang hi, hello, murag dili kina mapansin ni admin. Kailangan taas kayo ang chat good. Kaya dagan mo kayo kung ang good kang Indiano o kanang Arabo ang mo chat. Kung hi, hello na gani, yan dyan ko ang. Ay, Pubikin! Patuog ka, Pubikin! Busog ko eh. Hindi na po, pawalay sa... Ay, Kagaba ba yan? ha? Kagaba yun na. Makagaba eh ah. Pero kung kuhaan, kaya no, busog kay ko. Busog kay ko kanang, nagkaon ko o kanang galing kanang lechon o yung sabay, busog kay ko. Tapos, imitaw na po kung pinakalamin na sundan, hindi ko mukhaon, mas busog kay ko, yung mukhaon. Pero kung kuhaan, kung ina kong ibitaw na mga unta yaan, ya gulay, mukhaon jud ko. Kala niyo sa gulay ba? Sige na lang nagkaon, ani. Gani, dinay ko mag-live gani na puhon. Gusto na ako, mag-video na jud ko. Ay, dito katarong kaon kung magbasa sa comment. Hi, Simple Happiness, Magustin Rakwayaan. Aslong ang Magustin Aslong. Kay Sheila May Mondaris Antaw, gapo kay ka. Salamat, pero di ko gapa sa akong sarili. Ako nakita ang gwapa to sa adlaw, kuan niya. Atong sa kuan ba no? Sa Kapatig. sa Katigan. Me. Gwapa Gwapa siya. kinsa man. Shout out ko sa Ano may picture? Si Ruel. Si Rowell. Pangayo pakal siya. Uy, kanang pang Miss Universe niyo. Tako ka siya. Kita na ko. Kapwa siya now. Kapwa siya Morena, nga gwapa. Kapwa siya ngipon. Yang ngipon yung dagdala jud. Shout out ko sa naghatag og kimpit ni Ruel sa Katigan. Gwapa ka kina babae. Simple ra kay siya, no? Gwapa ka. Siya half, pero di siya half. Kita ka sa kuha, Ma'am Sheila May?
Baby ha, shoutout ko from Cebu City kay Lizelle Pao. Pakat-kata siyaan sa inyong mangustin. Asa man day ka mang Jun Natilia. Ikatkaton ko na imo. Katkaton ko na imuhang kuan. Kanang imuhang mangustin. Bahalag dagag kuan. Kanang sulom. Mapapa ako sa kong bugal sa makuan akong mangustin. Pero anong aslom kayo mong mangustin diri ah. Mas tamis pa ang kuan mangga. Magkuha na po tayo mangustin. Pila ka ba? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 ha? 7 yung lubot. Uy. Pwede ba din yung mga lipstick ang kuha naman? Gustin. Ano ba? Oy! Six ra! Mga tikon na yun eh. May ngilat lagi na ang puto sa idin ay. Ano ba may gulay sa idin, no? Masami pa ang kamangga. Tulog ikwan. Ayap. Uyap. Andam dyan mukatkat sa iyaan o mangustin. Andam dyan kumukatkat ng mangustin. Ulit mo gusto. Hamakin ang lahat. Basta gulay o ka mga prutas. Por lahat may naputas. Ay, ipunga man ko eh. Busog ay biyag. Salamat, Lord. Bukan delikado na naman si self. Sasa. Iba ka ni sa iring. Asa? Kani? Hindi. Yahaya. Nakadaong. Tuma na lang ni. Iprito lang na ako ni Aya. Ano sinusutan ka ron? Ay, isda. Aslong, oy. Aslong. Hindi ba po? Wala man ko. Adara. Nakita na ka sa kuang admin. Kali araba. Parang makaon ko niya ni Salvaro. Busog kay ko, Lord. Thank you kayo, Lord. Thank you kayo sa grasya. Thank you kayo sa kanan. Thank you kayo sa ilabi na Ginoo sa karang gipatubo nimo sa yuta. Lami kayo may kamunggay. The blessing kamunggay. Pero Share the blessing. Mana to wicket ba? Ginoo mo kuan. Uy, Domingo ba karon? Bye. Pili ko anin kanas pili ko anin oras. Ito. Kasi tito. Ay, 8:12. Ay dili ba ang pula? 43. So ato na lang ni karon hantod na mag 1 hour. Unsay pangutanan ninyo kay akong pangutan-on? Ha? Unsay pangutanan ninyo kay akong pangutan-on? Mubuang guro ko. Tao nga giya-iyaan ni balik guro ka usa ba sakto ang bulak o sunod ano ay dili dam. Mali siya. Santo. Nag-live ka sa TikTok yaan. Wala ko nag-live sa TikTok. Kaya ako din sa TikTok. Then ako din sa FB. So na, butong raman, diring dapita, palaban sa atas sa tinglaing prutas. Made Carla, abante na siyaan, mandamay ha. Di po ko mukat ka. Kuha siguro karang lubi. Mga lang ka, bakit itong mga tinglaan na ayos sa dadadam. Maraming salamat sa tanan. Ipalibot sa gudnin. Ako buka pa yung balay. Wadyo ko wala dyo ko limpi-limpi diri. Ako na yung manghol. Pasalamat dyo ko na naa siya dari. Ako mga pilonon. Pero di na. Mutanon mi diri ako. Movie. Tapos mamilok ko. Adjust mga kahigalaan. Kinisiyaan sa karoon ng pandabang dalay ko ng Diyos. Laban diha.